Adlaw nga Domingo karon mga kaigsuunan. Petsa 18 sa bulan sa Abril tuig 2021. Karon ang ikatulo nga Domingo sa Pasko sa pagkabanhaw. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas kapitulo 24 bersikulo 35 ngadto sa 48. Unya gisaysay sa duha ka tawo ang nahitabo didto sa dalan ug ang pagkaila nila sa Ginoo sa iyang pagpikas-pikas sa pan. Samtang nagsugilon pa sila niini, mitungha ang Ginoo sa taliwala nila ug miingon, "Ang kalinaw mag-uban kaninyo." Nakurat sila og nalisang og naghuna-huna nga nakakita silag multo. Apan miingon siya kanila, "Nganong nabalaka man kamo? Nganong nagduha-duha man kamo? Tan-awan ninyo ang akong mga kamot ug mga tiil. Ako gayud kini. Hikapa ako og makita ninyo, kay ang espiritu walay unod ug mga bukog sama sa nakita ninyo nga ania ako." Unya gisulti niya kini ug iyang gipakita kanila ang iyang mga kamot ug mga tiil. Apan wala gihapon sila makatuo ug hilabihan ang ilang kahibulong apan nalipay sa ilang nakita. Busa gipangutana sila ni Jesus, "Duna ba kamoy makaon dinhi?" O gihatagan nila siyag usa ka buok nga sinugbang isda o gidawat kini ni Jesus o gikaon diha sa ilang atubangan. Unya miingon siya kanila, "Kining mga butanga mao gayod ang akong gisulti kaninyo samtang uban pa ako kaninyo. Kinahanglan matuman ang tanan nga gisulat mahitungod kanako sa balaod ni Moises og sa mga sinulat sa mga propeta ingon man sa mga salmo." Unya gipasabot niya sila sa kasulatan. Ug miingon siya kanila, "Kini mao ang nahisulat nga ang Mesiyas kinahanglan nga mag-antos og unya mabanhaw sa ikatulong adlaw. Kinahanglan nga isangyaw pinaagi sa iyang ngalan ang mensahe mahitungod sa paghinulsol og sa pagpasaylo sa mga sala ngadto sa tanang mga nasod sugod sa Jerusalem. Kamo mga saksi ni ining mga butanga." Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo, daygon ikaw o Kristo.